Number 5, obedience, ibig sabihin ni obey ka kay God. Kung unsay gipahimo niya sa imuha siyang gi-follow. Gituman nimo ang iyahang gusto ipabuhat sa imong kinabuhi. Maunay tinuod nga nay relasyon sa Ginoo. Yes, hirap siya buhaton. Yes, it's so hard, di ba? Hirap jud na buhaton ang gipabuhat sa Ginoo. Pero pag gihigugma nimo ang Ginoo, dili ka mahirapan. Yes, kay tungod nakabalo ka nga ang imong amahan nakabalo kung unsay para sa imuha. Yes, muubig ka sa iya kay ay tama gyud ang Ginoo. Kailangan gyud nako ni buhaton. Mao ni iyang gusto sa akong kinabuhi, diri siya malipay siya sa akong life ani kung buhaton nako ni. Kay tungod gihigugma nimo ang Ginoo. Maunay tinuod nga naay relasyon sa atong Ginoo. So maunay gusto ni God sa atong life no, nga ing-ana ang atong buhaton sa iyaha every time. Kay maunay gipangita sa Ginoo sa atong mga kinabuhi.